Vlogging your vlog. We are in station 1. So we are going for a dive. Babay lang. So we're going to this place called Playa Bar. It's an Italian restaurant. Ito siya may afang. Yung afang ko ayun. Walaan lubos na. Sa puton na. Sa puton kapoy kay kauban. Sit kapoy kay kauban. Papi! Papi! Hindi na. Papi. Papi. Ganun. Or kasi. So, yeah. So this is the itong goal. Planning goals but alam Boracay. So, diba? Grabe liyo kayo. Kayo kay atras ba? Katong last na kung ano diri. Napa ko sila diri. Kaya tanawa. Layo na kaayo. Dako na kay improvement ang kuan. Boracay. And then, ayaw ko siyang makita. Dito. Naay mo lang ng kuan. Nawa ang mga Philippines. Nawa ang mga establishment. Grabe. Sana sila ba? Atras pa mo. Yeah, atras pa. Grabe, busy sila. Oh. Babaliktad mo. Sige na daw na nalikan. Nag-break ko sa is. Nagsapatos man ka. Ay, wala ka sandal. So, mana siya Astoria. Pantay ka lang unya. Habi pa lang. Text siguro ito. Pangay man niya number. Okay naman pala na. Barbecue na. Kaya
Asa na, te? Mo dito sa lalaki ko. Mas gwapo yun siya kay mas gold sa kuano. Asa? Unahan ka lagi. Nasa Starbucks siya eh. Yeah. Ano daw? Chong! Chong! Bye-bye. Wave pod, why? Ate, wave.
t-shirt. Mabalik ka man ta.